Welcome din sa taknas pagtuon ang pagtuon nga atong gikinahanglan aron dugangan pagyud ang atong kahibalo sa Ginoo, malig-on ang atong relasyon diha kaniya samtang kita nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Pansadili pa kana ako kamong imbitahon sa atong pagampo. Amahan nga langit nun, salamat kayo nga kami makataunaw sa mga pulong growing in Christ. Salamat sa imong pagbendisyon ini ug salamat sa balang espiritu nga naghatag kanamo og salabutan sa ngalan ni Jesus. Amen. Akong i-welcome ang atong mga kauban sa studio, Pastor Ray de la Cruz, Ma'am Shea Ginaldo, mainstay, si Dr. Nomos na pulihan sa usa ka doktor pod. O lipay ta nga Ginoo kanunay nag-provide sa iyang mga tao aron mapadayon ang buhat labi na gyud nining nagkanindot nga mga pagtulunan sa atong Bible Study Guide sa 2014 third quarter. Teachings of Jesus. O karon growing in Christ. Growing in Christ. Mao kini ang napuno o nadugang sa atong 27 fundamental beliefs sa Seventh-day Adventist Church nga dili di ay pwede nga dili kita mutubo diha ni Kristo. Pagtubo diha ni Kristo. Ang memory verse nagaingon dinhi sa Juan kapitulo 3 bersikulo 3 og si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinuod magaingon ako kanimo gawas kon ang tao igaanak pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Sumala sa atong pagtuon sa bulang kasulatan kining pulong nga kaduhaon pagsulti importante kay na siya. Very very important. Sama po nato mo emphasize ta murag ayaw gyud nagkalimti. Sa balang kasulatan, kining verily ga-signify na siya og importance. Primary and dili gyud nimo mahatagan og gamay nga pagtagad. Dako gyud nga pagtagad. So kining pagtubo ni Ginoong Kristo, kining pagtubo dili ni sa physical ma'am siya. Pagtubo ni nga espirituhanon kay kung i-appeal ang physical murag dili maka-qualify daghan ang ma-disqualify niini. Ang pagtubo dinhi is spiritual. Although sa physical to de la cross, ang pagtubo is one strong evidence of life. Mao na gingon nga walay lain nga pinakalig-on kayo nga ebidensya nga buhi na siya pagtubo. Ang pagtubo. Mao. Ambot ka og ang bata pagkatao Human og pila ka tuig. Nindot man gyud ang bata, di ba? Nindot gyud ang bata pero pagkatao. og permanente Pero na kung permanente nga mura lang na siya og 5 months old nga nag-edad na siya og 5, hindi na po ka malipay. Abnormal na. Oo, abnormal na siya. Nakoy nakita usa sa among mga free clinics kaniadto. 12 years old pero ang iyahang growth mura rag 3 years old. So naay mga abnormalities nga ginatawag stunted, no? Stunted growth. I think that can also be applied sa atong espirituhanon. Dugay na sa pag-alagad, dugay na nga nag-claim nga nagsunod kang Ginoong Hesus, pero wala mo tubo Kristohanon. Saka na bang na ako nadunggan nga kana kunong dali ra mahiubos. Dali unsa ba naman dali bitaw mga unsa man ko nga mura makagbata. Murag ana bitaw nga makadungog lag istorya nga maura toy imong kayubsan pero di pa siguro ta makumpiyansa bisan tuod og atong gi-assume nga dugay na siya sa pag-alagad magbantay lang siguro gyapon ta pero atong tunan karon unsaon ang pagtubo dinha di Ginoong Kristo. Pero ang pagtubo siguro nga gisgutan dinhi ang pagkahamtong, no? Hamtong, mature ta sa atong pero kinahanglan magyud nga before ta mo tubo matawo pag-usab. Kaning pulong sa atong memory verse. Sa memory verse, parehas ni Nicodemus nag-ingon nga unsaon man ako pagkatawo pag-usab. So dunay pulong dinhi nga gigamit ang atong Ginoo. Oh. Kanang BA, ha? BA. Unsa man ang BA? Born again. Okay. Daghan kaayo ang nalibog ani nga pulong kay ang uban gihimo mang reliyon. Bitaw. So unsa may bot ipasabot ni ining born again sa Juan 3:3. Dili kini reliyon, kundi usa kini kakausaban ngadto sa pagkasama ni Kristo. Mao ni atong ideklara dinhi nga ang born again ayaw na ninyo gamitan
nga magtukod tag reliyon nga born again kay maoy giingon ni Ginoong Kristo. Kaya ang nakahatag mo gud og kalibog ani. Doon na gini mga pulong sa balang kasulatan nga medyo nindot kaayo nga pagkasulti. Himuon dayon ka nagreliyon. Mao. Mura bag ka ng title sa kanta nga himuan dayon og drama. Mao. Diba, drama ma'am sa'yo, di man siguro kahilig kayo ng mga teleserye, pero kasagaran gid sa mga teleserye nga sikat, kana mang Sikat nga giuluhan, pinagi sa kanta. Maog yun. Una nga, doon ay reliyon karon nga, moingon sila nga, kami ang tinuod nga reliyon, kaya nga mong ngalan sa reliyon, nasa Naagyod balang sa kasulatan. naagyod sa Biblia. Pero kini nagisgot magyutaan ni sa growing in Christ. Growing, oh. Kaning sa bersikulo 5 sa kapitulo 3 sa Juan nga atong gibasa gaganiha. Doon na po sige pasabot. So, Nagisgot po din nga gigamitan po ni og gibalik-balik nga pulong. okay, pastor, paliho ko no. Verily, verily I say unto thee, Unto thee. except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Sa to pa, naghisgot kini ang pagkatawo nato pag-usab. Pag-usap. So dili pod pwede ni siya nga pagkatawo nga pisikal sama sa imong gisulti. Dili, kanina. kaya di man ka pwede mataw pag-usap. So unsa may buti pasabot aning pagkatawo sa tubig ug sa espiritu. So kini, nahitabo mo gani nga conversation tungod kay kini si Nicodemus, na-impress ni siya sa Ginoo. Silent follower. Hudyo ni siya, dili lang kay Hudyo, nabilong ni siya sa taas nga Taas nga hutong sa katilingban, ha? Dayon, dito siya mo konsulta sa Ginoo kanang gabi na. Abang, wa na makakita. Wala makakita. Ay, mga tao nga nito o sa Ginoo, pero di magpakita. Kay maulaw, makitaan sa mga parente. Namdam ko sa una nga doon ay nag-Adventist nga gusto siya magpabautismo pero Sikreto lang. sikrito lang. Bitaw na po nga na. Ilahan ang katungod. Oo. Pero mas may gudon tato nga dili niya ikaulaw ang iyang pagkahimong Adventista. Pero ato gyapon respetaran kana. Tungod kay wala pod gaingon nga dili ka bautismohan kun sikrito. Bautismohan ka. Pero ang atong gisgutan dinhi nga ang atong pagtuo dina sa atong Ginoo gipasikad kini sa gingon sa Ginoo nga born again na ta. So dili ni reliyon og naisgutan kini nga pulong kay diyo nagibati si Nicodemus nga kahawang sa iyang kasing-kasing. Apan wala siya dayon makatubag kang Hesus diya. Tulo pa ka tuig ang milabay, Pastore, o Ma'am Shay, ahya pa siya na himong kitawag og official follower ni Jesus Christ. Imagine that. Sa to pa, in other words, kaning ato ang ebidensya sa atong pagsunod kang Kristo, ang atong pagtubong Kristohanon. Mao na siya. O kini, gisgutan diri sa born of water and born of spirit sa versikulo 5. Oo. Nga atong gisgutan karon nga kining born of water, Bautismo. bautismo kini. Oho. Wa nailain kay ang bautismo magod mo ni siya window into the newfound faith of the person. Pero makita nato ni nga kining born of water, kaning bautismo nga giingon, kuan ra man ebidensya man nila sa atong public declaration nga Public atong gidawat declaration. sa Kristo. Oo. Pero sa atong ebidensya sa atong spiritual declaration, Kana siya. mauni ang pagkatawo nato sa espiritu. Sa espiritu. Nga mao'y pagtubo nato sa Mao atong na. Kristohanon nga Ug ang kinabuhi o kinaiya. pagbautismo mo ang paglubong no sa sala. Mao na siya. Diha sa tubig. Ang pagkatao sa unod, dili kita kabuot. Mhm. Apan ang pagkatao sa espiritu, aduna kitay pagbulutan. So man gayon nga sa diha nga natao ta, ginganlan kog Nelson Paulo, ikaw si Shirley Cadiz. Cadiz. Wala ka gabutan na, ma'am. Wala ka Ginikanan. gabuot. Ang ginikanan. Pero karon pwede na ta makabuot kung magpakatao ba ta pag-usab Sa o dili espiritu. ba sa Mao. espiritu. Mao. So manay dunay mga term diri nga kining pagkatao sa espiritu manay the beginning of a new life in Christ. So dunay awit nga giingon new life in in Christ. in Christ. Ha? Sa to pa bag-o nga kinabuhi. Bag-o nga kinabuhi. Dili ni Kristo. panahon sa Disyembre lang, Ma'am Shay, nga Na New Year's resolution. kanta dayon og bag-ong tuig, bag-ong Daang kinabuhi. kinabuhi. Ang bagong kinabuhi sa diha nga ang balang espiritu mauna ang imong gitugutan nga manager sa imong kinabuhi. Mhm. Oh.
o gitawag ka nag new life in Christ, gi-describe ko na sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 17, nga popular kay nga verse, busa, kung ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Ha? Bag-o nang binuhat. Ang daang mga butang, nagpangagi na. Tanawa, ang bag-ong mga butang, nahiabot na. Mao na pagkanindot kayo nga, total exchange. Old, nahimong new, ang dili maayo, kipulian sa maayo. O walay tao nga dili angayan nato imbitahon ini. Tungod kay walay tao nga dili malipay kung ang yang kinabuhi pinaoyon dina ni Ginoong Kristo. Pero kaning espirituhanon nga pagtubo diha kang Kristo, unsa man kadugay kini nga makit-an sa kinabuhi sa tao? Kay nabay mga tao nga sa diha nga gidawat na nila si Kristo, murag hunahuna bitaw nila nga murag magic bitaw nga nausab na sila dayon. Managingon nga nganong wala man ka nausab na bautismo naman ka. Bitaw. Kini ba mahimo ba ni siya sa overnight nga makit-an dayon ang bunga sa atong pagsunod kang Kristo? Kaning pagsunod sa ni Ginoong Kristo nga naa na ka ni Ginoong Kristo. Walay magic ani. Ang akong pasabot nga ang kausaban panitan ni dawat na ka ni Ginoong Kristo sa Seventh-day Adventist pananitan nabautismo na ka. Ayaw pagunahuna kay nabautismohan na ka. Muadto din ka sa imong amigo. Excuse me, muadto sa ko sa amigo kay gusto ko magpailang nga nabautismohan na. Dito gitagayan ka. Di na ka mo kaog baboy pero gibutangan ka dito og kanang humba og kanang dinuguan nga maayong pagkaluto. Nga perting inita pa aso-aso. Tagaan ka dito og imnonon, mga bino, unsa ba ka na din mga beer. Ayaw pagunahuna nga gibautismohan ka pagbalik nimo dito magsuka ka diretso kay luduna ka mo tanaw adtong mga ilumnonon unsa pa din na. Ayaw pagunahuna ni ana. Ang atong leksyon sa niagi unsa maging rito mulikay ka na. Sa pangutana ganihan ni Dr. De La Cruz nga is that instant. Ako makita nga kaning pagtubo murag it's a day to day, no? Day to day growth. Ngani imong makita nga bisan sa physical dili man kadayon nga just 2 weeks or 3 weeks makita na dayon nimo pila ka inches na tubo. Pero usahay imong makita nga day to day nagakaon ang bata, naay mga supplements, naga-exercise, o murag imo makita nga di lang nimo mamalayan nga nagatubo siya hangtod dahimo nga dako. Amtong. In spiritual life, it's a day-to-day experience, no? Correct. With Jesus Christ through the working of the Holy Spirit sa atong kinabuhi. Gradual, ma'am. Oh, gradual. Ngani dili ka makaingon nga you don't have to shout, I am a changed man. I am a changed woman. Makita ra na siya. Makita ra. Murag automatic ra nga. Tungod kay, dili na ikaw nagakontrol sa imong kinabuhi. Murag na agyo makita agyong bunga no sa balang espiritu sa imong kinabuhi. Kani adto dali ka kay masuko. Karon oy, makapailog na, kontrolado na. Kani adto, grabe ka mo hab-hab ani nga pagkaon. Uy karon na anay temperance. Kani adto, dali ka kay mahiubos. Pero karon, oy, wa na. Abtan pagdugay. Pero hibos gyapon. Mura og bisan Dili ikaw na mo siguro. grado sa imong kaugalingon, makanotice ka nga the working, the growing, the Christian growth is there. Sa to pa kining kakong gitan-aw kining pagtubo diha kang Kristo, mahimo ni siya tungod kay atong leksyon natong miagi nag-ingon nga gauban nata following Christ. Tungod sa atong pag-follow kang Kristo samtang gakuyog ta niya, mahimo tang wa nato mamalayan nga mahimo na di ay tang sama niya. Kay siya man kanunay natong gitan-aw. Mo nagingon by beholding Constant. you become changed. Pero kining pagtubo balikan na to. Ang pagtubo mong dili ni siya pwede mabinat. Ha? Dili pwede na siya Dili galion. pwede ka bata gusto niyo binato nimo kay patubuon nimo. Dili, you cannot force sa bata. Kita nga mga bata pamatag ni Pablo nga mga gatas sa diya nga bago kita nabautisman.
mga gatas pang ato ang ginainom. Ug na ay tay mga paagi no Nay sa mga atong pamaagi. leksyon Oh. nga pinaagi ini mga pamaagiha o mga ang bat na nato ang pagtubo diha kang Pagtubo, Ginoong oo. Hesus. Basta kay ang pagtubo, giingon ni Mrs. White, imperceptible. Ha? Imperceptible. Sa tupad dili mamalayan. Bisan pa ang ginikanan nga nagdulog sa iyang anak, gikan sa pagkagamay, wa gi sa kabantay. Hidako na ni. Hidako na. Di ka kabantay. Dili ka kabantay oy. Oh. Mantog ra moingon sila nga mo lang kagahapon man lang ni bataan nga dako naman kaayo. Muna po unta sa espirituhanon nga pagtubo, growing in Christ, nga bahalag di sila kabantay, basta kay nagtubo ta, Mao. pagtanaw nila, lahi na magini. Ha, di ba? Kita siguro ang dili makabantay pero Ang mga ang tao. uban Nga, mga tawo makabantay gyud. Pareha bitin ni akong mga apo wala man gyud ko maka-hands-on ani akong mga apo pero pagtan-aw na ko sa mga new pictures makain ko nga wow, they have grown so fast. Oh. Okay. Oh, so inana ato dili ta kabantay nga kanang sigitag kauban aning atong anak pero ang uban makakita nga oh nitubo kani adto murag taga diri raman karon uy nilapaw pa sa ilang mga ginikanan. O, yeah, kini atong pagtubo, tungod ni aning Juan Kapitulo 15. Dili gid kilikayan nga mutubo gid ka basta niya ka niini kitang abiding in Christ. Atong basahon na sa 1:15 versikulo 5 nagay namay imong bisay diha. English man na. In English ni. Di man na madawat. Oo. Oh. Ako mao ang tanom nga paras. Kamo mao ang mga sanga. Ang magapabilin kanako, kang kinsa magapabilin ako, mao siya ang magapamungag daghan, kay gawas kanako, wala gayod kamoy arang mahimo. Sa ato pa, di lang tamutubo, mamunga pa gyud. Kung Magpabilin ka. Magpabilin Abiding, ta oh. diha king Kristo. Bago na imong kinabuhi ni Kristo, new life in Christ ka, pero gakinahanglan ka nga magpabilin ni Kristo. Mo ba na kay naay Kadikit. mga may mga panghuna-huna sa uban nga sa diha nga gidawat na nako si Kristo, aw dili na nako na problema kay pagdawat nako ni Kristo, luwas naman ko. Dili, pwede pa na. Di na ko kinahanglan nga magpabilin diha. Kinahanglan mo dikit ka ni Kristo. Human ikaw anaa ni Kristo, magpabilin ikaw ni Kristo. Kristo. Mao na siya nga ag dili ka magpabilin, sumala sa bersikulo 6, ang tao nga dili magpabilin kanako, iga salibay siya. Sama sa sanga og malaya. Og ang mga sanga pamuniton og igaitsa ngadto sa kalayo og mga sunog ra. Kini man kani nga kini di ay bulak. Kung imo nang Putol. paklio ng bulak, pag pakita nimo ang bulak, di ka kita namatay na siya. Pag putol nimo sa bulak gikan sa sanga o asa sigikan, ipakita nimo ang iyang alimyon, ang iyang kamandag o ang kanindot sa bulak, makita gyapon nimo. Pero kung imong ipabilin siya nga di nakadikit na di na, Paingon nas pagkalaya. padulong siya sa pagkalaya. Mausap kita nga doon ay mga tao nga makita nimo uy murag naapa man siguro sila ay espirituhanon nga enerhiya apan kun sila nagabulag na ni Kristo padulong sila sa So ang pagkalaya. sunod pangutana din ha, Pastor. Unsa man ang pamaagi nga kita dili mahibulag kang Kristo. Doon na tayo pag-ampo, Ma'am Shai. Ang pag-ampo, mao ni siya ang sikreto. Kaya ang pag-ampo, mao ni siya ang koneksyon nimo nga mao'y gamintinar sa imong koneksyon sa Ginoo. Ang pag-ampo, komunikasyon sa Ginoo. Sa atong mga televiewers na alawiton sa mga kabataan nga nagaingon, read your Bible, Pray. pray every day, And and you will grow. no? Grow. So, ingon ana mga kaigsuonan o kahigalaan, ato makita nga mabantayan gyud nato nga mabatna nato ang kanang ginatawag intimacy, no? Intimacy. Sa diha nga nidawat ta pinaagi kaniya sa bautismo sa tubig, no? Nagpabilin kita niya diha. Nagpabilin kita kaniya. Og i-maintinar ka na. I-maintain nato ang pinaagi. ato ang intimacy, ang close relationship. Mura bagbanag asawa nga imbis sweeter as the years go by nagakadugay,
nagakalasay, nagakapait, wala na. Nawad-a na, ugugma, Nagkadugay, nawad-a nagpahiyom, nagkanindot. nawad-a nagpailob. Oo. Pero kung sa atong relasyon diya sa Ginoo, intimate ta pinaagis pagbasa sa iyahang mga pulong. Mga pulong. He talks to us and we talk to Him Pray, pinaagis through atong pag-ampo. Mao gina siya, ma'am, say. Mauna, kay ang Sa usa to sa pa- mga sekreto sa intimacy sa magtiayon ka na mang ginatawag communication. Communication. So the same is true with our growing relationship in Sa Jesus. Espiritu No? Hanan niya. Let Him talk to us through reading His words Aha. and we talk to Him Develop. Pinaagi through sa our atong prayers. It will develop perfect So, relationship. so in other words, kung atog yung tan-awon, aron nga motubo ta sa atong kinabuhing Kristohanon, di gyud nato kalimtan ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, Dili. pag-ampo Pagampo. sa kanunay dili lang nga moampo ta kung doon natay pagkinahanglan, kun dili mahimo ginagakabahin sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Sunod ana gikinahanglan pod nato nga ato pod ni ihatag ngadto sa uban ang Pahat. kamatuoran nga atong Very nakit-an. correct. Unya, ang isa pa gyud nga dili ta mo tan-aw sa tao. Ang atog yung tan-awon si Kristo kay nag-ingon ba sa Hebrehanon 12 bersikulo 2 nga si Kristo may atong tutukan. Mao na giingon sa katapusan nga punto di sa atong pagtuon nga dying to self. Magpakamatay ka sa patyo ni mo imong kagulingon sa matag adlaw. Dili ni patay nga maghikog ka kundi Lucas 9 bersikulo 23. Maayong pagkasulti diri sa nini nga bersikulo. Ug siya miingon sa tanan, kun adunay buot mo sunod ka nako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang cross matag adlaw ug magasunod ka nako. Kining pagdumili ug magpas-an bukat kini nga pulong gibilin sa Ginoo kay mao kini pag hatag nimo og gitawag og dili nimo ibalik kung ikaw nasakitan basta alang sa kayuhan sa uban. Mura giingon ka, i-deny nimo ang imuhang pleasure para sa kalipay sa uban. I-deny nimo ang imong kagulingon kung nagkita nimo nga wala ka respetare para kang ni Ginoong Kristo, imo ka nang gidawat para sa kalipay ni Ginoong Kristo. Mao na ang dying to self kay kung magunahon na mo kag presyo sa imong kagulingon, oy lain ni ang gihimo sa ko nga anong giingini man ko nila nga De La Cruz labi akong apelyido. Ano giingini man ko nila nga Aguinaldo Robaco. Kung imo ngunaon ka na dili ka deny, dili ka makadumili sa imong kaugalingon. So kini giingon dinhi nga kinahanglan dumili sa imong kaugalingon sa bersikulo 24 gipadayon. Kay bisan kinsa nga buot magpatunay sa iyang kinabuhi kawagtangan hinuon siya niini. Bisan kinsa nga magawagtang sa iyang kinabuhi tungod kanako magapatunhay niini. Usa dinhi gibilan kitag mga pangunahuna nga kini atong kaugalingon kada adlaw mao ni atong kontra. Si Ginoong Kristo dili pwede makapabilin kanato kun dili kita makahimo pagdumili sa atong kaugalingon. Tinuod na. Nga daghan ang mga pamaagi ang Ginoo nga mahimo sa atong kinabuhi pero tungod sa atong desisyon nga dili makapadikit kaniya maoy dili ang Ginoo may nagbiya kanato kundi kita maoy Nibiya niya. nagbiya. Busa ang takna sa pagtuon gidesign sa Ginoo aron ang tanan nga mga tao nga nagunahuna nga sila nagabiya sa Ginoo adunay pribilehiyo sa pagbalik kaniya tungod kay mao kini ang pamaagi aron kita magtubo dinha di Ginoong Kristo. So sa atong pagtubo diha kag Ginoong Hesus, importante gyud ang pagtuon sa iyang mapulong dugangan tana mga kahigalaan ng atong mga bersikulo kay makatabang na nato sa mga Makatabang na siya pagsulay ang mga pulong sa og sa mga problema. O ipadayon nato ang atong suod nga relasyon diha kaniya pinaagis pag-ampo. And let us tell others about the love of Jesus. O kung ato siyang ipakontrol, siya ang mag-control sa atong kinabuhi. Kita magatutok lang kaniya ug ang atong kinaiya susama na unya kang Ginoong Hesus. Amen. Salamat Pastor Ray De La Cruz, salamat Ma'am Shea Ganaldo, ug salamat sa itong mga televiewers, salamat sa inyong pagsuporta, pag-ampo kay dito sa langit lunlun kalipay ug dito sa langit lunlun kalinaw kay dito man sa langit kita magkitang tanan. Atong paminaw sa kawit dugang inspirasyon sa itong pagtuon ug pag-alagad sa atong Ginoo. People build
sense of prejudice and pride, but in truth it's fear and insecurities they try to hide. Oh, behind the walls are broken souls, hurting all the while. So turn their walls into breaches. It's worthwhile turning walls into breaches. It's worthwhile with the precious love of Jesus. It's worthwhile. We're instruments of a strong and mighty God, and loves His wondrous style in turning walls into breaches. It's worthwhile. Is it hard to refrain from gossip and let encouragement upgrade our words? Is it hard to be humble, meek and lowly like our Lord? Is it hard to greet a grudging brother or sister with a smile? God help us turn the walls to breaches. It's worthwhile turning walls into breaches. It's worthwhile with the precious love of Jesus. It's worthwhile. We're instruments of the Gamhanan namo nga Dios ni ini nga taknaa Ginoo. Dako ang among pagpasalamat sa leksyon nga among natun-an. Ngaron kami motubo diha kanimo, ikinahanglan mabag-o na among kinabuhi. Kami magapabilin diha kanimo ug labaw sa tanan Ginoo. Aron kami motubo, gikinahanglan namo ang pagpaminaw sa imong mga pulong pinaagi sa pagbasa, sa imong mga pulong pinaagi sa pagampo, pinaagi usab sa pagpahat ngadto sa uban, ug labaw sa tanan pinaagi sa pagtutok namo diha kang Kristo nga among Dios ug manluluwas. Salamat sa pagpanalangin sa mga kaigsuonan nga nagapaminaw sa atmo nga ining Hope Channel, ug salamat sa paggiya kanila sa labing suod nga relasyon diha kanimo sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. turning walls into breaches. It's worthwhile with the precious love of Jesus. It's worthwhile. We're instruments of a strong and mighty God, and loves His wondrous style in turning walls into breaches. It's worthwhile.